hapon guys, oh, dito sa balay ka ng balaya, oh. So palpak niya, oh. Palpak ang suga. So sa nag-ingon di ano, tagaan ko rig tip no, wa ni. Out of alas 5 ari diri wa 0-0 gini balance. Oh. Sa man ninyo mga suga diri nga purom ni palpak. Di mamao. Mana dia? Oh. Dili ko sa mga ero diri. Itong balaya dito, oh, mao to, atong gadto. Ah, kanila kong balaya. Lagi hatag lagi bisag delivery fee lang sa tong order eh. Wow. Kapoy bayad rig arida niya. Kuan. Tawag na. Why Ay hatag sa kuan wala tay oras trabaho ba? Hapit na tadi. Hapit nga layo. Di na ko mo sa sunod ay. Kapoy na ko. Ako lang ni content ako ang kuha ni guys para ay kita man yung suga kong dao. Duha na ni kabuk pag yumao. Lahi sila kuan, sakar sila ang kuan. Utin-utin. Lagot oi. Oh, saron pa kay ning daan diri oh. Malakod pala niyo mo street na kudet banwa muan na to atbang. Ko yung mga kauban ani ba maingon nga natipan ko ani katod nako dire sa kuan mga gamit customer tipa nga wa mga nitay oras na kay alas 5 ganihar tani aw ato ra ni ari dire wara ni kanang tawag na basta kay mao na ato na ni kuan basig mo viral pa rin ito video dire ni kakwarta sa balago ko ako'y kwarta sa baho ni. Kuwan ba panggasolina ganyan kang kuwan. Albin. Kuwan mo ko 100 kay langanin kay 1 par na kuwan. Motor. Langanin na ganyan iuli. Mare pag Maria Luisa niya. Matos kuwan ni. Korot. Gani bisag delivery fee. Deliver lang atong kuan ba ilahang gipuno dito palit. Ya, na maingon nga kuan kanang tipan sa tipan sa tagip tip ray na Pambida ini trabaho ay ni. Mapayatok ng kuhan ko. Kuhan ko pasayro ba? Dili kaning pag-abin kaninyo, dili kaning pagpagay kwarta kaninyo kaisunan so dili kaisunan. Amo gipaabot kaninyo na si Kristo. Tumigit siya na dayon siya naghatag siya og paglaon sa ato kanang karon sa ulan ng Yo, what's up guys? So nana ko rin sa Muaw. So tagip tip ray na ani, tip wa eh. Nalunis ayaw mo pangantsaw sa kuha nga. Adto ko dito nya, basig na ko'y tip. Wa gyud. Isa gamay. Tagip tip ray na. Di ba? Tagip tip, white tip, tagip tip. Ang karang tatugkuan kanang kuan pa ba? Kanang
napata sa on duty pa tanya, di pa ta on duty. Mahatod pa ta atong kuan. Ilahang kinumpra dito. Mao na tagip-tip ra gyud. Tagip-tip ra na. Palihog-lihog share ni basi ganahan mo mo share ba. Mo na ato ang panginabuhi ingaway klaro.